Human gikabutyag ni Vice President Sara Duterte nga adunay cake nga may disenyo nga buhaya sa prayer rally sa Davao City niadtong adlaw nga Domingo. Agaw atensyon kini sa mga aktibidad tungod sa pagka-trending sa mga crock cake. Gipasigarbo ni Chef Hannah Granado nga naghimo sa mga cake kauban ng team ang behind the scenes sa paghimo nini. Pinagi sa iyang post iyang social media account, gibutyag ni Granado nga ang Mount Giant Croc adunay gitason nga 4 meters og 250 kilos ang gibugaton. Dino sa kasimana usab kini nga gihimo og katulog giusab ang ulo nga bahin nini aron mamahimong ligon. Ang Giant Croc Cake usa sa mga libreng ginahatag ngadto sa publiko sa among prayer rally gawas na sa Litsong Baka. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, Top Music and News Authority.